The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 7:7-8 says, Ask and it will be given to you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. For everyone who asks receives, and he who seeks finds, and to him who knocks it will be opened. Philippians 4:6-7, Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Matthew 21:22, And whatever things you ask in prayer, believing, you will receive. 1 Thessalonians 5:16-18, Rejoice always, pray without ceasing. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you. 2 Chronicles 7:14, If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Sa di pa kita magapadayon sa atong nandan nga pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong himo o pagtasal sa atong kaugalingon. Pagsusi, kung nanapa ba kita mga sala. Kining mga sala, kung nanapa man, kung dili na ito isugid nga ito sa Dios, kini mahimong babag. This will become barrier to the study of the Word of God. Kaya ang Espiritu Santo nga may magtutudlos kamaturan, dili man maka-function sa iyang teaching ministry. Kaya na may nagababa. Busa, we are mandated to use the principle of 1 John 1:9 na nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na andam no sabi ka sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug alang kanimo dili pa magtutuo, who is an unbeliever listening to our Bible study today, the issue you are facing dili ang imong pagkumpisal sa imong mga sala, kung dili pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Faith alone in Christ alone mao kini ang paagi sa Dios alang sa kaluwasan. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo niining layan sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo Diyos nga buhay pa kami o imong pagdala kanamo ning dapita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat o Diyos niining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Hinaot nga kining among pagamuhaton karon pagtuon sa imong pulong mahimong panalangin sa among kinabuhi alang sa paghimaya kanimo Dios. Salamat niining tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas.
Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga subscribers, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome ni atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Aniya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og Truth Conquers All. Vincit Omnia Veritas. Mao kana ang Latin. Okay, og sa Bisaya nga paghubad niini ang kamatuoran magabuntog sa tanan. Okay? Now kagahapon naghisgot kita sa mga points of doctrine regarding the doctrine of salvation. Ato kining tuki tungod kay kini may kalabutan man sa atong pagkakristohanon nga gikinahanglan natong andam atong kaugalingon sa dili pa kita magasugod sa pagsangyaw ngadto sa mga dili magtotoo. Okay? We are just getting ready for the opportunity nga ihatag sa Dios. Okay. Unas tanan. Ang policy sa Dios unsa katuto? Grace. Grasya mo iyang policy. Mo ipatukuranan ninyo ta. Now, ang grasya sa ato ng nasayran sa ato pagtuon sa doktrina, mao ang tanan nga diin ang Dios may kagawasan sa paglihok o kanang unsay iyang buhaton sa tao, pinasikan kini sa unsay nabuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross. Now, aron masabtan yun nato ang grasya, this is just a review, okay? To understand grace, kitang magtutuo, kinahanglan magtuon, magkat-on sa pulong sa Dios. Aron kita maka-appreciate sa Dios ug sa iyang plano to the maximum. Now, tungod kay ang pagkat-on ug ang pagdawat, pagtuo ug paggamit na sa pulong sa Dios, mao kini ang butang nga mao'y mag-abri the richest treasure in the universe. Ug ang doktrina mao man kini ang una-una sa Dios. 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ. Ug ang Biblia is designated nga mao ang pulong sa Dios, matod pa sa Hebrehanon 4:12. O it is the voice of the Holy Spirit, Hebrews 3:7. Ang doktrina mao'y pultahan to the reality of God and His marvelous plan. Ang pulong sa Dios is more reliable than anything na atong makita, atong madungog, atong masimutan, atong matilawan, o atong mabati. Okay? More real kaysa empirical knowledge. 2 Peter 1:12-21. Ang doktrina God, diha nang daan sa wapa kita mutunga. It pre-existed the human race. Proverbs 8. Aron sa ingon niya na pinaagi sa kanang generosity sa logistical grace nga gisangkap sa Dios kanato. Ang Dios nagasangkap, makes available to us niining kaalam sa kapanahunan. O ang tol niining atong panahon sa simbahan, ang Dios nagapadayag sa iyang kinaiya o sa iyang plano, pinaagi lamang sa imprintado nga mga pulong, the written word. Ang kumplito, way sayop nga kanang balaang kasulatan. So, di man kadtong prinsipyo nga ato nang gilatid o gipaklaro nimo nga unsa gani ang imong pagtagad ngadto sa pulong sa Dios, mao gyud ay tinuod nimong pagtagad sa Dios. Your attitude toward doctrine is your attitude toward God. Hindi yun na usab ka ng mga prinsipyo. You see? So,
if we pursue Bible doctrine, kana nagpasabot nga kita nagahigugma sa Dios. O kita maminaw sa pagtudlo sa pulong sa Dios kung ganahan lang ta o kanang at our convenience or when we are in trouble, then kana wag yun nato panumbalinga o gani i-insulto nato ang Diyos niya na despite our pious pretenses. So ang usa og bugtong lamang nga paagi sa pagsimba sa Dios nga nagahatag og kahulugan to all other expressions of worship, mao nga atong pagkaton, pagtuon, pagkaton, paggamit, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Kay without a thorough growing knowledge sa pulong sa Dios, any alleged worship of God mahug man lang ritual without reality. Kasabot ka? Naka na sa Hebreano 10, 1 nga to sa 4. Kaya ang grasya sa Diyos na inomdom ka, enabled ni David to learn doctrine, which gave him katakos nga siya will appreciate and delight sa kinaiya sa Diyos. Kaya ang persona sa Diyos, kinsa og unsa siya ang iyang kanang mga kinaiya sa iyang pagka-Diyos, the perfect quintessence of all His attributes. Kaya ang attribute sa Diyos, na siya attributes. Okay, God has attributes, but God is a person. Persona siya. Si David makes one of the most dramatic statements in all of Scripture sa iyang pag-ingon nga, because you have magnified your word, ang doctrinal teaching, over your reputation. Salmo 138:2. Kay ang Diyos mismo nag-isa o nagatuboy sa pulong niya above all else, above even His own name. Di man nina. In no other way, walay lain pagi can we approach Him and understand Him or fulfill His plan alang sa itong mga tagsa-tagsa kinabuhi. Ang doktrina, mas labaw pang pagkabililon, pagka-importante kaysa kanang loto nga itong gikaon. It's more important than the food we eat or the air we breathe nga itong giginhawa. Divine blessings, ang Diyos nun nga mga panalangin in both din sa panahon o dito sa eternidad, kini silang ipangapod-apod kanang sumala sa pagsabot sa kamagtutuo o pagkaton sa pulo sa Diyos. Isaías 53:12. Ang imong pagsabot, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulo sa Diyos, this generate spiritual momentum. Mao ni atong gibuhat. Kay mao man ni atong main goal nga magasibog kita sa unahan sa atong Kristohanong pagkinabuhi, buhan kita makakabot sa atong spiritual maturity nga mao atong tumong, you see, or ang pasabot niya ng spiritual maturity is the capacity for life. Furthermore, we are able to understand spiritual truth pinaagi lamang sa pagpuno sa Espiritu Santo kanato. That is the only way. As doctrine accumulates sa atong kalag, ang Espiritu Santo mugamit niya ng maong doktrina aron sa pagdugang pagyon sa atong katakos sa pagsabot og dugang pa nga mga doktrina. Kaya ang prinsipyo gud nagaingon, the more you learn, the more you can learn. Kaya ang doktrina gud builds on doctrine. Doctrine upon doctrine, precept upon precept, line by line, you see. Kaya ang
pulong sa Dios ang kamatuoran. Indeed, shall make a person free. Ug ang doktrina magabuntog gayud sa tanan. Vincit Omnia Veritas, mo kanibot pasabot. So, ato ra kung ipadayon tong atong gibiyaan kagahapon, may tungod atong mga punto nga may kalabutan sa kaluwasan nga atong tukbil. Now, of course, we take the nature of God, kang iyang kinaiyang nga Diyos nun, and reproduce it to represent sa tulo ka persona sa balaang Trinidad. Aron sa ingon yana, ang matag persona can understand that while we have three different distinct personalities of the Godhead, silang tulo have all exactly the same character. Ang unang persona nga mao ang Amahan, siya ang nagabuhat sa plano sa Dios. Siya, he is the author. Ug ang ikaduha nga persona nga mao ang Anak nga si Ginoong Jesucristo, siya ang nagtuman sa plano sa kaluwasan, plano sa Dios. Ug ang ikatulo nga persona nga mao ang Espiritu Santo, siya ang author, divine author sa balaang kasulatan, ug siya ang tigpadayag niini. Busa siya ang tigpadayag sa plano sa Dios. So, kung malikon, God the Father's function is the author of the plan of salvation, the plan of God. The second person, the Lord Jesus Christ, he is the executor of the plan of salvation. And the third person is the revealer. Mao siya ay padayag, tigpaklaro, tigpatinaw ni ining plano sa Dios. Ug ang tao, on the other side, with his kanang kabubuton, naaman siya duha ka bahin sa iyang kabubuton, positibo o negatibo. Okay? Now, in between niining duha is a barrier. Okay? Unsa maning babag. Kining babag gitukod kini kanang erected. Okay? This barrier is erected. Resulta kadto sa unsa? Sa negatibo nga kabubuton ni Adan ug ni Eva dito sa Harden sa Eden. Negatibo man sila sa kanang kabubuton sa Dios. So, diha, gitarok dito dayon ang maong babag. Now, this barrier is made up of 6 different parts. Unom. Ato naman ni gitukbil usab, no? This is a review. So, these 6 different parts is made up of the problem of sin. Okay? Number 1, the problem of sin. Number 2, the problem of penalty of sin. Ang silot sa sala. Ang ikatulo, ang kinaiya sa Dios. Ikaupat, relative righteousness. Kaya ang righteousness sa tao, minus R. Ang righteousness sa Dios, plus R. So, muna ikaupat, ikalima, physical birth. Ang atong paghimugso, physical. Ay, kitang tanan, sa pagkatao nato, paghimugso nato, we were declared unsa kanang spiritually dead. Okay? Although we were physically alive. So, ang atong paghimugso, physical, mao to'y usa nining babag. Ug ang ikaunom, ang atong kahimtang diha ni Adan. Adam's original sin, ang atong napanunod. Mao na ikaunom. Tungod kay in Adam, all die. Now, ang Diyos ng Amahan, mihimo og desisyon in eternity past at the eternal life conference between Himself, God the Son, and God the Holy Spirit, og siya medisinyo og plano sa kaluwasan. Og ang Dios nga Anak
mi kanang mi uyon, he agreed to execute it. Siya mi voluntaryo, miyon siya ako mo voluntaryo sa pagkanaog diyang gamay nga planeta aron sa pagpakamatay niya ng mga inhabitants diha aron luwason sila, aron may balik sila nga ni kanato agreed to execute it. And Diyos Espiritu Santo pod mi uyon pod siya, mi kanang misugot pod siya nga siya ang magpadayag bahin ini. So ang plano sa Diyos essentially involves nagalambigit sa ikaduha nga persona sa Balang Trinidad nga nahimo siyang sakop sa kaliwatan sa tao at the point of the virgin conception and birth, o human sa iyang pagkinabuhi nga hingpit after living a perfect life. Mga katluan ka mga tuig later, 30 years later, si Ginoong Jesucristo miadto sa cross. And on the cross, ang Diyos nga Amahan mi kuha sa tanang mga sala sa intiro ng kaliwatan sa tao o iyang gidakdak ato na lang gamito ng pulong nga gidakdak iyang giimpute, okay, giimpute sa Diyos nga Amahan ang tanang mga sala sa tanang sakop sa tibuok kaliwatan sa tao. Imputed them ngadto kang Ginoong Jesucristo dito sa cross. Mao toy kanang giingon nato nga he entered into spiritual death dito sa cross. Alang lang yun sa atong kanang kasulbaran sa atong mga sala. Kasulbaran sa mga sala sa tibuok kaliwatan sa tao. You see? Namatay siya for the sins of every member of the human race. Ayaw na nagkalimti. Busa ang kaluwasan gitanyag alang sa tanan. It was provided for all. Now, kadtong babag therefore between man and God, gitangtang kadto when we apply spiritual death with the problem of sin. Okay? Now, sin, ang sala, matangtang, sin is removed as a part of the barrier. Pinagi sa doktrina sa gitawag unlimited redemption. O ang unlimited redemption nagaingon nga sa diha nga si Ginoong Jesucristo namatay dito sa cross, namatay siya tungod sa mga sala sa matag sakop sa kalibutan sa tao. Nobody except of course Christ himself is left out. Okay? Of course kay siya may pagkamatay mismo. Kay si Ginoong Jesucristo wa gyoy dautan, no evil. Therefore, he is the only one nga naay katakos and the integrity to be the Savior. Wa siya kanang makaangkon sa salang panulundon ni Adan o ni iba. No Adam's original sin. Wala siya kanang sala, kanang kinaiyang makasasala. Wala siya makabuhat og bisag gamayng sala. He never committed any personal sin. Siya lamang ang hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao, ug siya lamang ang nanag-iya sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios. So mao na, that qualified the Lord Jesus Christ to be the Savior of the world. Nobody or anybody, who himself is a sinner, dili mahimo nga manluluwas sa uban. Tungod kay siya mismo kanang hinukman man. Therefore,
Christ is the only possible Savior. Sabot ka? Now karon, kadtong hiingon nato unlimited redemption nga naa nato mabasa sa Hebrehanon 2:9 nga nagaingon kini sa English so he tasted death on behalf of every member of the human race. Now diya sa 1 Timoteo 2:6, he gave himself a ransom on behalf of all to be testified in due time. Ang all diha, okay, underline that word all, tanan, nagpasabot ka ng tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao. All members of the human race. Now, not all of the elect. Yes, Christ died for the elect. Apan namatay usab siya for the non-elect. He died for those who are going to receive Him as Savior. Namatay siya alang niya itong dili mo dawat kaniya nga mo'y manluluwas. Namatay siya for all those who are going to reject Him as Savior. Ikapakabat siya niya kadto sila. So, ang kaluwasan alang sa tanan. Gitan niya ginialang sa tanan, provided for all. 1 John 2:2, ang gisulti. He is the propitiation for our sins, and not for our sins only, but also for the sins of the whole world. Na, sa tibuok kalibutan. And that's not the whole world of the elect, but it means the entire human race. Intiro. Kaliwatan sa tao. Tungod kaya nga itong mga sala, there refers to the sins of the believers. But the whole world means it includes, nag-appeal kini sa mga magtutuo as well as dili magtutuo. Mo na pasabot sa unlimited redemption. Way kinutuban na pagtubos. Then, ana ka ng suhol sa sala, the penalty of sin. Ug ang suhol sa sala unsa? Espirituanong kamatayon, spiritual death. Unsa pasabot sa spiritual death? Pagkaimulag, hingpit nga pagkaimulag nato gikan sa Dios. That is spiritual death. O kining spiritual death is removed, matangtang lamang pinagi sa doktrina sa expiation. Ang expiation, pagpanas, pagpapas. Hinala natos Vinsaya. So, He took the handwriting of ordinances which was against us, which is contrary to us, nailing it to His cross. Na kanang mabasa sa Colosas 2:14. Now, nitong panahon na, kanibang kanang lansang sa cross niya itong mga sadaan. Whenever the Romans mo kanang lansang anybody, and they had crucifixion for different reasons. Kung sa may mga hinungdan, tingali, kadtong mga nakasala, may rebuildi, batok sa estado, revolt against the state. Unsa pa? Slave revolt, pag-rebuildi. Murder, ang pagbuno. Kanang suliran sa militar, sa kasundauhan that developed where we had traitors to the state. Kini sila were executed, pinagi sa padupa nila, paglansang nila sa cross. And they always nailed a sign to the cross of the individual being crucified. Nga imarkan la dito, traidor, mabudhion, kanang mamumuno, murderer, whatever it might be, kidnapper, they always nailed the sign. Ilang yung butangan dito, kanang marka. Well, kadto si Poncio Pilato made sure
made sure to throw on the Jews' face, whom the religious leadership of Israel had railroaded ni Ginoong Kristo to kanang paglansang niya sa cross. Si Poncio Pilato nasayod nga si Ginoong Kristo way sala. Nasayod siya, he knew. But he did not have the backbone to stand up. Wagi siya kaisog nga mubarog siya against the religious leadership sa Israel. Di haman unta siya gahom, military power, but he did not have the backbone to do it. Wagi siya makaako. Now, kay nahadlok man siya for his own political career. No, always a grandiose mistake. O busa, he had nailed to the cross of Christ, King of the Jews. Moto iyang gipamarka dito. Hari sa mga Hudyo. And he had written sa Hebrewanon, sa Grigo, o sa Latin. Moto iyang gipamarka dito. Now, kung sa katutoy, sabot sa expiation, inula na ito pagpanas, okay? Pagpapas, penalty of sin removed. Then, we have the character of God. Kinaiya sa Diyos, specifically, ang iyang pagkamatarong o ang iyang hostisya. Okay? Iyang pagkamaki ang ngayon. Now, of course, the standards of God are not compromised. Dili makompromiso. Kaya binimo, ang labing dakong isyu kung bahin sa kaluwasan, mao kini. How could God provide salvation for the human race nga way pagkakompromiso sa kinaiya niya o sa iyang pagkakasaligan sa iyang kinaiya? Saan man. And there is only one way to do it. Musara yun. And that is to satisfy pagtagbaw sa demands sa kinaiya sa Diyos. Ngaway pagkakompromiso sa kinaiya o integrity sa iyang kinaiya. And here is the way it provided. Now, kasi Ginoong Kristo na natao man siya, nahimugso siya, pinagi sa birhen nga pagkahimugso. Therefore, he becomes a member of the human race. Ngaway kanang isip sa sala ni Adan, ug wapod siya kinaiya magsasala. Mao toy kanang mga kinaiya ni Ginoong Kristo sa iyang iyang kahimtang. And from his perfect positive response, his perfect positive volition, he never committed, wag yun, siya makabuhat o an act of personal sin. Wala. And therefore, kini nakadugang pagyud to the fact that in his humanity, he is perfect righteousness. Hingpit siya nga pagkamatarong. Now, ang pagkamatarong sa pagkatao ni Ginoong Kristo, mo to'y nakatagbaw sa pagkamatarong sa balaang Trinidad nga nag-demand that the one who paid the penalty for man's sin has to be perfect. Kasabot ka? Ikinahanglan siya, hingpit gyud siya. That is why si Ginoong Kristo maura ang kalifikado nga sakop sa kaliwatas tao to be the Savior. Nobody else can or can be. Why laing tao ang kwalifikar manluluwa? Siya rin. But that's only part of the problem. The other part of the problem is the justice of God, ang justisya sa Diyos. And that is where spiritual death comes in. Now, adunay pito ka maglalaing kamatayon nga gisgutan sa balang kasulatan. There are 7 different deaths in the scriptures. Ang una nini, spiritual death. Ikadua, physical death.
Ikatulo, second death. Ikaapat, reproductive death or sexual death. Ang ikalima, positional death. Ang ikaunom, carnal death. Ug ang ikapito, productional death or operational. Lain nga ni ang productional death or operational death. Now, kapila si Ginoong Kristo mamatay dito sa cross? Kaduha. He died twice. Ang unang higayon nga namatay siya, he died. He was in 3 hours of spiritual death. Gikas alas 12 ngadto sa alas 3 sa palis. Gibutang siya, gilansang siya dito sa cross. Sugod sa alas 9 sa buntag. Called, gitawag kining alas 9, gitawag 3rd hour of the day. Ikatulong oras sa anang adlaw. And at the 6th hour of the day, at 12 noon, ang Diyos nga mahan, misugod na siya buo sa tanang mga sala, sa tibuok, kaliwatan sa tao ngadto kang Ginoong Kristo dito sa cross. Dito nagsugod na. And he was in spiritual death for 3 hours. Mao tong gingit-ngitan ang Palestina. It was dark over Palestine. And after 3 hours of spiritual death, pagdawat niya sa tanan itong mga kasalanan, mideklarar diha sa John 19:30 sa Grigong pulong tetelestai. Mao to iyang pag-declare tetelestai. It has been completed in the past. Manibot pa sa ha? It has been completed in the past, where the result remains completed in the present and extends into the future permanently and forever. So ang kaluwasan, gisangkap alang sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao. O dito sa kaniadto, in the past, perfect tense, he is still physically alive on the cross. Now, usa sa gitawag og dagkong misnomer sa Christianity, mao nga si Ginoong Kristo ula sa iyang dugo on the cross for the sins of mankind. He did not shed his blood on the cross. No. So, in the first place, he did not bleed to death. O, siya mamatay nga nakabsan sa dugo. No. He bled, he bled prior to the cross. He bled on the cross. Gusto? Now, from the nails, katong mga lansa nga mi tarok sa iyang duha ka kamot ug sa iyang duha ka tiil, but he was still bleeding from the scalp, a little bit from the scalp. From the thorn, katubang tunok nga gihimo nilang korona that had been shoved into his scalp. Sa iya bang kanang buna, okay? From the crown that was made out of thorn. So, moto, kadugo siya, he bled from his back, from the horrendous beating, ayo-ayo man siya, bunal, kanang, unsa pa, gidagmal yun nila, si Ginoong Kristo. Gibunalan, gihampak, gilaparo, giludan pa nila. That was horrendous beating. He had taken in the courtyard pa, dito pa sa courtyard sa Romanhon nga Praetorium. Apan wa siya magkadugo yun to death on the cross? Wala. He never lapsed into unconsciousness. Never. He voluntarily dismissed his soul and his spirit. May voluntaryo lang siya from his body on the tree. As Luke 23:43-46 describes so poignantly unsa may gisulti Ginoong Kristo, unsa may iyang
kanang siyagit, amahan ko diha sa imo mga kamot, itunggian ko ang akong espiritu. He voluntarily dismissed his soul and spirit, but he did not bleed to death. So that is one of the misnomer. And the bleeding that Christ did dito sa cross, walay kalbut, has nothing per se to do with the provision of our so great salvation. Akong balikon, ang iyang pagkadugo, the bleeding nga aguman ni Jesus Cristo dito sa cross, wato'y kalabutan, has nothing to do sa provision of our so great salvation. Wala. The shedding of the animal's blood, kito bang mga hayop, dong daang pagkigsaan, when the animal was taken on the brazen altar and tied down, ilam itong hiktan, o ang iyang liog, kanang iyang lunguan, o ang offerer, mubutang sa ang iyang usa ka kamot, ibabaw sa niya ng maong hayop, o ang lain nga kamot, hitok ni sacrificial knife. O iyang lunghuan ang kanang liog niya ng hayop, the animal would kick and try to get away. Magasipa-sipa kay he wants to get away, but it could not because it was tied down. Gihiktan man. And eventually, it would be exhausted. Maluya naman to. And eventually, lapses into unconsciousness tungod sa pagkahurot na siya, deprivation sa oxygen niya ngadto sa iyang utok. Nasabot ka. O from there into a coma. Mukuma na kanang maong hayop, and finally in a few minutes mamatay ra. Now, it was the loss of the animal's blood nga mo ay hinungdan sa physical nga kamatayon sa maong hayop. Well, si Ginoong Jesucristo lost blood on the cross, but he did not bleed to death. Sabtag na. Ug ang iyang physical nga kamatayon, therefore, was not caused by bleeding to death, but rather by the voluntary dismissal sa iyang kalag o espiritu. Sabtag na. O dugang pagyudana, ang kanang pag-ula sa dugo sa hayop dito sa daang pagigsaan, gigamit ni as a frame of reference alang sa espirituhanong kamatayon ni Ginoong Kristo dito sa cross. Because while the people could see the animal finally expire on the brazen altar, they could not see Christ in spiritual death. Now, unsa may kanang account sa gospel, as a matter of fact, record for us are the historical events that don't explain doctrinally what's going on. It takes the epistles to do that. Ang epistola. So, it was the spiritual death of Christ for 3 hours on the cross. Gikan sa udto. Udtong tutok hangtod sa alas 3 sa palis. That was the mechanism of the provision of our so great salvation. And that spiritual death on the cross is what satisfied mo ay nakapatagbaw sa hustisya sa balaang Trinidad, justice of the Godhead. So the righteousness and justice of the Godhead natagbaw, or biblical term ni as propitiation. So, karon ang gugma sa Dios flows to man, mudahili na ngadto sa tao by way of the cross. Ug mao kanay gisulti sa John 3:16, for God in this manner loved the world, that He gave His only begotten Son, that everyone believing in Him may not perish but have everlasting life. So, sa diha nga si Ginoong Jesucristo
namatay dito sa cross for the sins of the human race. In and of itself, while He died for all, nobody was actually saved by His death on the cross. Kasabot ka? Wala. Wala yun. Nobody was actually saved by His death on the cross. Kaya paminaw, man still must appropriate what God has provided. Kinahanglan pa ang tao mo sanong, mo dawat nga magpositibo siya sa unsa may gitanyag sa Dios kaniya. And this is what di kinibang ginganlag hyper Calvinist dili buot mo tubang nini. Di sila buot nini maghisgot na the free will of man, the freedom of man. No. Ang di magtotoo God has been given freedom, kagawasan as a part of being created by God. Di kanang buhat man ni sa Dios, where man is created with self-consciousness diya sa iyang kalag, with mentality in his soul, with volition in his soul, with conscience in his soul. Ug naa pagyoy dugang ana pagbati niya sa iyang kalag, emosyon. Ang tao na ay kagawasan, sabtag yun na. Ang mga di magtotoo make choices every day. Gusto? Ang mga magtotoo believers make choices every day. Ang mga tao, people make choices. Life is built around the volition of man. Ang intiro nga plano sa Dios is built upon the volition of man. Now, kadtong prohibition nga gihatag ngadto nilang Adan ug Eva dito sa Harden niya sa Genesis 2:16 ug 17 is nonsense. Huwag ito hinungdan di if man does not have freedom. Musta? But man does have freedom. Naman siya kagawasan. Ug ang Diyos jealously guards the freedom of all members of the human race. Ang Diyos nagakanang panalipod inunta, guards the freedom. Iyang gigwardiyahan ang kagawasan sa tanang mga di magtotoo, to the point that God will allow the unbeliever mutugot sa maong di magtotoo. He has empowered, yataga gahom ang di magtotoo, yataga sa Diyos, to exercise His freedom with negative volition, to reject Christ as Savior and spend eternity in the lake of fire. Okay? Distinctly contrary to the declared will of God diya sa 1 Timoteo 2:4 ug 2 Pedro 3:9 nga nagaingon nga God desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. Ug diha pod sa 2 Pedro 3:9, God is not willing that any should perish, but that all should come to a change of mental attitude. Ug busa, the free will of man is the issue. Kita nimo? And God did not compromise the integrity sa iyang kinaiya. He provided salvation for all. Nakadungong ka. Alang sa tanan. The first three parts of the barrier provided for all. The first three parts of the barrier are applied to all members of the human race. O ganito mang nahibawan usab ang kaluwasan gasa kini sa Dios. Efeso 2:8-9. We have been saved by grace through faith, and that not of yourselves, is the gift of God, not of works, lest anyone should boast. Nga. But like any gift, and every gift in life, ang maghahatag pays the price, and the recipient is free to accept or to reject the gift. Gusto? Iba
when gifts are given, usually people accept the gift because they like getting things. Kita mo? So God, karon, is just tapping His foot, waiting for your move. Naghuwat lang yun siya unsay imong himuong lakang. The most important move na imong mahimo. Samtang ikaw nagaginhawa pa, buhi pa, pinagi lamang sa imong pagdawat, pag-angkon niya ng mensahe sa kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Di nila nga kita kutob ug atong ipadayon ni ugma. Magampo ta. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagpatinaw kanamo. Bahin ni ining kaluwasan nga kinahanglan na among masayran ang mga points of doctrine ni aron kami maka function ingon nga imong mga mensahero nga we are your representatives on earth. Busa, salamat o Diyos sa imong paglamdag kanamo, sa imong pagpatinaw kanamo, sa imong maayong balita sa kaluwasan. Inaog na kadtong mga dili pa magtotoo, makaamgo, sa ilang nadungog, pinagi sa paglihok sa Espiritu Santo, sa pagkumbiktar kanila. Salamat nining among padayon sa pagtuon sa imong pulong. Ubani kami sa among pagbugbuwag ning adlaw, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma din hining dapita. Aron kami magpadayon hining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.